ako si Fulong Eddie Bisaya, 43 anyos, Minyo, usa ka Blaan tribe. Napili ko tribal chieftain ni adtong 1998 diri sa Barangay Tuyan, Malapatan, Sarangani Province. So ang traditional sistema sa hustisya sa paghusay sa mga Blaan, sa mga IP, usa pod na nga pamaagi nga kiniadto pa base dito sa muang mga katigulangan sa customary law, no, sa muang kultura ng mga Blaan na sama sa paghusay ng mga conflict. Ang pamaagi na mo sa sistema, sa tradisyon, sama sa naay mag-ilog o asawa, kung kana nga mahatag sa tribo ang husay, ginatawag nga pagkaspala. So ang sistema na mo sa paghusay, kung pila ang nasunggod, so kato nga himo to siya doblado. Imbuha, 5 kabuok kabayo ang nasunggod. Kato mauli to siya o napulo kabuok kabayo plus ang pagputol sa relasyon, ang pag-ilog penalty o usa kabuok ng kabayo. Ngina na ang amuang sistema base dito sa amuang tradisyon. So ang paghusay sa tribo mas mapadali, no? Mas mapadali. Kay kana ang amuang customary law base dito sa amuang kultura isip nga mga tribong Blaan. So ang isip nga tribal chieftain, pangulo sa tribo diri sa amuang komunidad, mismo diri sa Barangay Tuyan, Malapatan, sakop sa probinsya ng Sarangani, amo ka nang ginatun-an o gina-study nga mo research kami nga base dito sa mga katigulangan o dunay mga kung maghusay ang mga katigulangan dito kami magkuha og pamaagi nga inana ang sistema paghusay. Kini nga tradisyonal base sa amuang kultura mao ni pinaka-importante nga i-adapt, ipadayon kay tungod mas madali ang pagresolba sa kaso kung iagi sa customary law nga dito sa muang sistema sa paghusay nga ginatawag nga Kasfala. So ako nahimong tribal chieftain, ginatuon ako, ginastudy nako kung unsa bagyod ang tinuoray nga hustisya base sa muang kultura. So usap pud na nga ginauhag na mo sa tanan kana nga mga sistema inautunta nga kana magpadayon hangtod karon sa mga kaliwatan. Kay kana nga tradisyon pamaagi kiniadto pa sa mga katigulangan labi sa mga elders. So hangtod karon ginaadap ang sistema sa paghusay.